regularly offered every first semester, and 3 units, 2 units lecture, 1 unit lab. So in the entire semester, we will be meeting at least 18 hours, 36 hours. So we have 2 units lectures, so 2 hours per week, no? Pero if we cannot achieve the topics on specified examination weeks, atong i-utilize ang atong laboratory nga schedule. Just like today, instead nga select ang atong lecture Monday, holiday, so let's have it, we are having this afternoon, no, ang atong klase instead of Monday. Okay. I know that you are all familiar with the mission and vision, as well as the college goals and program educational objectives, because you are already in 3rd year. But I hope that you are still familiar with the visions, goals, and objectives, MVGO, missions, visions, goals, and objectives, because we do not know, maybe this will be part of your major exam, no? Because it's really stipulated in the course content. So this course will discuss the different engineering properties of AB materials, discuss the importance of engineering properties of AB materials to agricultural processing, how these properties relate to agricultural processing, safety and control, and apply the different methods in determining or measuring these properties. Okay? So in the week 1, supposedly last week, no? Supposed to be last week ning atong week 1, but we are moving to this week kay enrollment pa last week, nagpadayon pa mig enrollment. So we will be talking the intro to engineering properties, the significance, and what are those properties that we need to tackle all throughout the semester. So this will be discussed later. And in the week 2, we will be talking, we will be learning the physical properties, focus mainly on the structural and geometric properties, no? Mga importante, labi na during design and control, labi na itong mga quality and safety evaluations, so kaning mga physical properties, particularly structural and geometric properties, will be are very important. And continue with the relationship between physical properties, chemical, and the other food properties. And frictional, wala siya na-mention ganina, so the frictional properties are also part of this course. The principles and theories behind friction, as well as the angle of repose, measurement of angle of repose, and static and kinetic friction, no? So we will be discussing this. And the angle of internal friction as well. So ato po ni siyang apilon sa atong course. The difference between the angle of repose and internal friction. And then magpadayong ta sa color and electromagnetic properties, no? So if maka-observe mo, we will start with physical, no? Physical sa ta, magila-ila sa ta. And then physical properties sa kay basigo ta kailag sa ikalahian ni size, shape, no? Ni density, ni volume. Okay? Kay basigang uban wala ra nagkuan, pitok-pitok ra sa fluid mechanics, no? So ato siyang i-deeper pa diri before pa ta mo proceed sa inyong processing. And color and electromagnetic properties, no? Unsa tong mga types of reflection, transmission, and then kalahian ni radiation and visible light, as well as the measurement, how to measure, how to calculate, no? Using the Scilab, using the Hunter's equation, no? Kadtong pagkuha sa chroma, hue, lightness, greenness to redness. So we will be talking, we will be discussing that on the later part of this course. And after that, we will also include aero and hydrodynamic properties. When we say aero, water, air and water. So katong mga conveying systems, ang sound to siya, labi na katong mga mag-involve na og drag coefficient, no? As well as terminal velocities. Mao ni sila ang ginagamit labi na kanang machine designs, which is usually ang mga students nila i-consider. But they are very important in terms of designing or innovating something like technology or machines. Then after that will be the midterm.
for the final coverage, the first topic will be the mechanical properties, no? So how these mechanical properties react or interact during post-harvest handling, particularly on drying, storage, no, freezing, and any other post-harvest nga mga interventions or post-harvest nga mga activities, no? Kabalo na may ana sir, kabalo may ana ang iyang heat transfer ana sir, convection. So dili lang ta mag-end diha. So we will relate that to the properties of the other properties of the food materials, no? Okay. For example, kabalo ka sa pila ang freezing, pila ang boiling, pero wala ka kabaloon sa iyang reaction sa kakayanan ni food or ni agricultural product. So we will also discuss the basics of compressive strength, tensile and compressive strength, as well as the impact resistance or vibration, and up to problem solving, no, sa iyang mga relationship. Then rheology, okay, rheology, the physical state, katong mga time effects, okay, and then textural properties, hardness, and then the relationship, correlation of these properties, kung mag-change na siya, labi na when it comes to storage, drying, and other treatments, no, mag-change, mag-vary according to time, or for example, temperature. So nana sila relationship kung sa ilang kalahian, sa ilang changes. And then we will proceed with thermal. Okay, so sa thermal properties, that's why maguna sa ata diri sa mechanical and rheological, because the thermal posible nga naa siya effect sa due to changes also of the texture or the internal characteristics of the food products before pa si thermal nimo maibalaan. Posible nga ang thermal posible outside, no, but the inside wala ka kabaloon sa mga variations sa samples. Okay, and then optical optics, the theory and applications of optics, and then color measurement, no, katong mga lab hunters color measurement, so in relation to the optical properties of the materials. And then the last would be the final exam and the submission of any research study, okay, or major project for this course. Okay, just like any other professional courses, you are also required to obtain at least 60%, no? So below 60% will receive INC or failing marks. So 70-30, kay 2 units lecture, 1 unit lab, you will receive, the criteria for grading would be 70 for lecture, but the 70% covers major exam, so 20 ang midterm, 20 ang finals, then the quiz 10% and assignment 20. So ang mga activity reports or mga homeworks would 30%, so total of 100%. Okay, so katong mga nangandoy o flat 1, so you need 97% average para maka-receive o flat 1. All right, so for this course, ang ato lang diri is major exams, quizzes, and then laboratory, no? So quizzes and then problem set. So mao lang ni ang atong diri. The problem sets will be given which are reflected in the course. Usually, no, based on my experience, ang mga students di gyud makasubmit on time, no? So since kay lenient man, tagaan na og panahon, pwede mag-submit after sa deadline, but expect at least 50% deduction sa inyong points. So kung natay 100, pag-submit nimo kay late na 50 ang perfect ana nya, di pagid ko ganahan kay sayo pangit pagid pagkabuhat, 30 na lang imong madawat. So you expect that, but I will still receive your I will still acknowledge your submission. Okay, so major exams, midterm and finals. So sa finals, di siya comprehensive. Ang akong style sa midterm coverage ra, finals, final coverage ra gyud na topic. So dili ko mo comprehensive kay maglisod na gani sa isa ka coverage with 8 or 7 major topics. Sao na lang kung dublihon pag yun, no? And then another na pud nga 8 or 7 major topics plus the midterm coverage. So unsa tong naadiri sa atong topics sa midterm, mo toy pang midterm tanan, mao pud ni ang pang finals. All right, so mao ni inyong tanawon during exam. For example, sa midterm natay knowledge and comprehension which equal to 20%, meaning katong mga knowledge questions like terminologies, no, atong mga assessment ng mga questions,
and then application and analysis. So application like more on situational, and then analysis more on problem solving. So kung makabantay mo, 60% ang i-cover ni analysis or ni problem solving. Meaning, mag-expect na mo sa inyong midterm on the final examinations that you will, that I will give you problem solving. No? Nagi na problem solving, hindi na mawala. So 60%. Kung ma-perfect na mo si problem solving, pasar na ka kay 60-60. How much more if you are well prepared sa exam, makuha ni mo tanan ang mga questions including the knowledge and application questions. Okay? So, mao ni siya ang atong evaluation, dimension evaluation sa 106. Okay. Ang uban kumpiyansa, no? Kompleto lagi og prob set, kompleto og kaning assignment, pero sa exam dili ka exam, no? Or mag-examan lang gani gagmay scores. And then for 2 semesters, guys, di man ni siya lisod kay nga subject, pero for 2 semesters, daghang kay magsimpla nga subject tungod kay kumpiyansa, no? So actually this is just like a continuation of nani siya ay relationship sa fluid mechanics, no? Thermodynamics and heat transfer, and materials processes. So mao na siya gipadayon lang bali tong mga subjects. I-combine siya diri. That's why prerequisite gid niya si heat transfer and then si 102. Kay mao na siya ang murag padayon proceeding subjects sa adto nga mga courses. Okay, so again, 100%, 30% lab. So kung kumpletuhan lang nimo ang akong mga reports, lab reports or mga homeworks, na kay 30%. Kung perfect pag yun kay on time, so usually diya sa students makabawi. Okay? And then sa major exams, 40, and then quizzes, assignment. Alright, so sa mga policies, dili ni take effect fee kaning at attendance, no? Kay wala man tay attendance. But the major exams, reports or activities, and quizzes, need ninyo i-comply. Okay? Namang ko'y mga laboratory, mga reports, laboratory reports or activities nga doable ra sa balay, no? So ginapabuhat na nako na sila for 2 semesters. Makaya ra nila. So kung nakaya nila, kaya po ninyo. In fact, mga nindot silang output, no? Mas maayo pa di ay nga na sila sa balay kay nindot ang ilang output compare pag nasa laboratory. Naagid sa lab, kaya sa lab magkinupyahay ra. Okay? Questions? Sa syllabus. Any questions? Topic. Sir, na kulang, ipadugang na ko. Ang tana. Ang tana, wala? Wala, sir. Wala na, sir. Okay. So let's proceed with our first topic, which is the introduction to ABE properties. All right. As mentioned ganina, nila ni Raymart, Kayla, and Oton, there are a lot of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So diri 8 ra gyud kay 8 ra po lang akong gibutang. So 8, but there's a lot, no? Ang uban gani gisab na lang siya sa, for example, color, related ra si color and optical, no? So giisa na lang sila, and then si aero and hydro, isa na lang sila. But there are a lot, physical, chemical, thermal. So my first question, what is the importance of these properties in design or process design and control? Asa si Sijuela? Hello, sir. Good afternoon. What's the importansya ani nga mga properties sa when you design or when you develop any machine or technology? Why do we need to study this? What do you think? Sir, I think, sir, this is essential to study because since we are dealing with ABE materials, then we are going to solve problems relating to designing and selecting modes of those processes, sir, that are limited to preservation, packaging, processing, storage, marketing, and consumption, sir. All right. Na-mention mo, importante sila, no? Kaya dili lang siya para sa designing, dili lang siya para sa quality and safety control purposes, but also sa market, no? Ang iyang usually ang consumers perception or mga acceptance kay magbase gyud sa iyang quality. But how can we measure the quality
we can measure the quality in terms of these properties. No, manang ginaingon nato. These are the parameters or these are the attributes that we really need to measure para makaingon ta. For example, pwede man gud si Apple pag dan-aw nimo nindot, but internally dawat na dai siya baho, wala siya lami, no? So unsa tong mga properties? It could be the textural properties, rheological properties, or mechanical properties of that food sample, no? Kay pagtanaw nimo ang saging guwapa kaayo pero di ay pag-taste nimo wala lami. So wala siya na-follow sa standard sa in terms of its level of sweetness or level of acidity. So di nato siya ma-measure kung wala ka kabaluan ning mga properties. No, kabalo lang ta in terms of anang physical nga vision, no, makita ra nimo. So that's how these properties are important in not just in process design and control, but also in the quality and safety, as well as in the marketability of these the various horticultural and food products. All right, thank you, si Juela. Okay, so for the introduction to engineering properties of ABE materials, okay, we will be we will achieve these objectives, no? Basically, these objectives will we will address these objectives, which is to learn the physical and thermophysical properties of agricultural, biological, and food materials, no? I hope that after this lecture, address nato ni nga mga objectives. The next is understand the science and engineering concepts for characterizing the physical and thermophysical behaviors of food and agricultural materials. The last one is to learn, no? Dapat maka-learn ta ha. Pag humana ni nga lecture, dili kay nag-attend lang ta. The requirement of engineering properties for analysis and design of agricultural, food, and biological systems. Kay example, mag-study ka, mag-thesis ka, mag-design ka machine. Most problems, sir, palpak daya nga mong machine, sir, kay wala na mo nahibalaan, sir, nga ang saging day, sir, no? Kay kung ma-push nimo siya, sir, kay malata, mao na naron kay pitok-pitok ra ang mata nimo during properties of ABE materials, no? So asa unsay naigo, texture, no? Mechanical, physical properties. Kay wa naman nimo daan gi-review, wa man ka nagkanda og literature review unsa di ay ang mga maximum mga tolerance ana nga mga product, no? Unsa di ay usually ang size ug shape sa saging, kay basin di ay rich kid ka, di ka tingka og saging, unya wala ka kailaw sa saging, unya ABE ra ba ka? So you have to know, no? Bahalag basic naman lang sa physical properties sa saging, no? Unsa di naong mingon kag physical sa size ag shape. Ay pande lignin day ang saging, sir. So wa ka kabalo, no? So that's why bisan pa og we are good at different aspects, we need to review, we need to learn ingon pa diri sa objectives the requirement of engineering properties. Mao gina problema filter mi kay di ay mo gana, sir, kay mo pilit man day, sir, mo hapit man day ang saging diri, sir, kay bawog man day na siya, sir, yang akong machine ingani tungod kay wa ka daan nag-review sa physical properties ni saging, no? So ingani ang implication. So tama tong gingon ni si Juela ganina nga they are very important para sa pag quantify, no? Pag measure sa iyang quality o even sa iyang anang market sa mga food products, and even sa kanang pag-design of machine or technology. All right. So at the end of this lecture, you are expected na ma-identify na nato unsa tong mga different, no, mga common nga mga properties, explain related measurement methods, and relate engineering properties to the process design and quality control, no? Unsa iyang relationship, unsa iyang implications. Sama sa na-mention ganina ni si Juela. Okay? Okay. So these are actually the common properties nga atong i-discuss all throughout the semester. Pero there are some nga akong ma-input. Excuse me. For example, kanang mga sa aero and hydrodynamic properties, usahay ma-insert na nako diha ang kadtong sa related sa fluid mechanics ng mga topic. Ako na lang isulod, no? Kay para din ako mag-isa ka major topic. Anyway, related naman kayo sila. But these are the common, no, properties nga atong di na po nato maakupar tanan. Even the physical properties, it will take 2 weeks to 3 weeks, no? Daghan kayo. All right. There are some properties nga ma-discuss na sa soil science ninyo, but the soil science is different, no, kay pure soils. No? For example, porosity, kato yung mga pang-discuss yung soil sa una.
So napo na siya sa atong physical properties. Ang naka-complicated lang sa physical properties diri sa foods or biological materials kay vary, no, diverse ang food materials. Lahi sila og physical characteristics. So dili pwede nga i-generalize. Unlike sa soil, pwede ra nimo siya i-generalize, maglahi-lahi lang sila og type, no? Diri lahi-lahi gyud kada horticultural product or food product. Okay. So why do we need to study this? Sama sa akong giingon, because the raw food materials are biological and have certain unique characteristics, no? Sama sa akong na-mention ganina. Lahi-lahi, diverse, no? Varied. Dili pwede nga natay i-design or something nga i-innovate tungod kay magamit siya sa apple, pwede na po nato nga i-gamit na lang siya sa mangga. Dili pwede. Kay lahi man sila og characteristics, no? Naman sila is certain or unique na characteristics. Food and feed undergo various unit operations from pre-harvest to post-harvest processing, formulation, preservation, packaging, storage, distribution, domestic storage, and finally, consumption. So, from characterization, magsugod man na siya characterization, no? Kung natay something ay product na i-develop. From characterization, diha niya may pang-establish tanan ang iyang mga properties. And then, magpadayon na up to the formulation, even sa preservation niya, packaging, storage, distribution. So, ingana siya ka puti, ingana siya ka importante. Then, during all those processes, the properties of biological material will be changed. No? Maglahi-lahi na. Dili pasabot nga, same product, during harvesting, maurag yapon ang iyang characteristics. Posible nga ma-change siya during transportation, ma-change siya during storage, and then ma-change siya during sa distribution or during na siya sa market ang atong products, no, agricultural products. So dili pasabot nga saglit kay same ra siya variety, same siya og same siya nga commodity, same ra pud siya regardless of how many days or temperature nga i-apply nimo, labi na sa storage, mag-change siya. That's why we need to correlate their properties. Okay, an understanding of the engineering properties of biological materials are important in order also to solve problems while designing and selecting the modes of preservation, packaging, processing, storage, marketing, and consumption. Sama sa akong na-mention ganina, dili pwede nga, usually manggod kay, aside sa design criteria, kaya naman tayong mga design criteria, no? Labi na itong mga mag-machinery, naman tayong mga design criteria, natin mga computation. Aside from that, we also need to know the basic properties of this commodity nga imong gamiton. Kay sama sa akong na-mention, pwede man nga, sige sir, na-tryan man ako sa saging sir nga variety kuan lakatan, basig pwede siya sa latundan. Okay, possible. But that doesn't mean nga pwede gyud. Unless if ma-establish nimo ang data na pwede gyud sa kani nga machine pwede kang lakatan, nga pwede kang latundan. Kay though the same sila saging but they are different variety. No, lahi sila og even the size and the shape lahi na daan. So dili pwede siya nga i-generalize na dayon nimo. That's the importance, okay? And why I really need to study this, no? Kay pwede man nga makaila lang ta sa mga fruits and vegetables, kaila mo, no? Horticultural products, kaila mo. Problema na when it comes to design, process design and control na maglisod na dayon ta og top ani nga mga characteristics. By definition, no, mingon tag property, dili itong property nga lot, no. Engineering property is in any attribute, no, other term for attributes is characteristics, no, affecting the processing or handling of agricultural biological material. Kung mingon kag attribute, atong mga attributes nga pwede maapektuhan, no, if there is intervention or there is certain activities nga involved. For example, si texture ma-change kung i-dry nimo si product. Si texture po dili the same, assuming the same product ha, for example, kanang mango, sliced mango, imo siyang i-dry. Ang texture ni mango pag i-dry lahi. Lahi po ang texture ni mango pag imo siyang i-store, no? Lahi po kung imo siyang i-freeze. Lahi po ang iyang texture kung imo lang siyang air dry. So dili siya ingon nga saglit kay mango pareho na. So diha mo gawa si property, no? Any attributes, any properties or any characteristics
ni sample when they are subjected to processing, handling, storage, or whatever nga mo change, mo na siya ang engineering properties. Okay? So, other term is attributes. So, the various food processing methods can potentially alter those properties and can cause desirable and sometimes undesirable changes, no? For example, usahay sa wala pag-i-store, lami siya. Pag after na sa storage, tabaang na. Okay? So, nanay nag-change dito ang property niya. Posible ang iyang saman, taste, no? Posible po ang aroma, posible po ang iyang color, no? Mag-relate na din na sila. Posible, that's why moingon ka akada kay green pa, lami pa. Pag mo orange na siya, wala na nay lami, no? Nabi tay mga nga mga perception. But scientifically established na siya na nay mga proven and tested na siya nga once mo change na gani ang iyang color kanang moingon tag ripeness level, posible siya nga na change na. Pero dili gud ka mo ingon diretso unless wala mo na establish ang data, no? Mangga, kana kay nanay mga dark spots, kuan na kay nang batamis na kay na no, pang mango float na. Dili ka makaingon, no? Kay lahi baya kada variety, posible nga atong na-try nimo sa una, pag nag-dark spots na ang mangga, mosamot ka tamis. Ang lain variety pwede pod nga dili siya motamis, mo kuan na hinon siya, motabang, no? Murag muluod na hinon siya, ang iyang texture hinon dili na nindot, no? So dili ka makaingon, but basically ingon pa diri different processing methods or post-harvest nga mga activities can really or can potentially alter the properties of these products. Possibly, no? Possibly siya. Okay? So, usually, unsa man ang mga ma-change, no? Particularly, texture. Isa gid ng texture. Color. Okay ra ang color kay kung peel color, kaya ra, no? Physical appearance, ma-change. But internal na gani, di ka kabalo, no? Nindot pa siya sa sulod, ay sa gawas. Pag tanaw nimo okay pa yung color, pero sa sulod di ay nag-change na gid ang iyang quality sa sulod, no? So you cannot judge, ingon sila. You cannot judge the book, no, by its cover. Same nga principle diri sa food or horticultural products. Pwede nga ang karne pag tanaw nimo sliced meat, pag tanaw nimo gwapuha ni nagpula pa sus gicoloring ra ito. Pag ukib nimo pag slice sa mouth, no, pag ground wa na. Pero tinang bahua lain ang kay siya color. Okay? So that's why we need to interrelate or correlate these properties. Dili pwede kay nag-establish lang tag physical, okay man yang physical sir. Mana example sa kana bitang sa mga slaughterhouse, if you've been to slaughterhouses, dili na sila mo settle sa physical appearance sa meat, no? Ila pa ginang pang tusok-tusokon, no? Ila pa ginang kuhag sample. Ila pa na silang kuhaan pa na siyang mga textural properties para makita. Even the taste. They will not settle for color, no? They will not settle for any physical properties, but other properties. So, yung ana siya ka importante. Okay, so sa physical properties, we have shape, no? Usually shape, size, volume, surface area, density, and porosity, no? Critical ni guys, labi na kay sa inyong curriculum, wala na mo yung solid mensuration, no? Sa una man gud na solid mensuration ng mga students, medyo naanay idea sa geometry, no? Geometry. Karon sa inyo nawala na, I don't know if calculus i-include ba na siya kay usually dapat ang calculus with analytic geometry man na. Sa una, aside from that, we have solid mensuration, no? So dili mi ingon nga mailad or dili mi kanang magnganga pag naanay mga ingani nga mga topic, no? Measure unsay mag-measure ta og kanang mga, for example, imong computon ang volume, density, no? So dili na mi sa una mako ang kay nakaagi na mi sa mathematics karon. Murag usually, no, sa 2 semesters na akong experience sa properties, kuan gyud, no? Mag-struggle gyud pag abot sa computation kay kulang og background, no? Wala kaayoy kana mga related sa solid mensuration or kanang geometry. I don't know, basig sa calculus, more on integration lang gyud mo. So nawala na tong geometry, no? Importante kay siya. Labi na sa ato katong mga students nga mag-design. Okay, the knowledge on some, so ang pinaka-importante nga mga physical properties are the shape, size, volume, surface area, density, and porosity, no? So kana bitang mag-study ta, na example natay research or thesis, no? So sampling, no? You have to state the sample,
no? Unsay imong consideration sa samples. So for example, the samples are on the similar size and shape, no? So pwede pod nga the shape of the or the size of the samples by average is 20.25 centimeter in diameter, so may ngana, no? So you need to establish that or characterize that samples kay that's why gamit ni siya nga mga attributes. Knowledge on some of physical properties is necessary for the design. So gibalik na pod, no? Kay particularly in separation or separating, handling, storing, and drying systems, no? So ayaw isagol, natay tawag grading, no? Ayaw isagol si kanang dagko kang gagmay. Basically ayaw siya isagol. But if when it comes to grading, no, sorting, si machine na mismo ang mo sort, no? Si machine na ang mo grade, pero kung mano-mano, so you cannot. Dili pwede na imong sagol-sagulon. And then possibly nga ang iyang property, same sila nga commodity mangga, tungod kay dako man siya bugat, so makaapekto siya sa kaubanan niya labi na when it comes to transportation, no, handling. So that's how these properties must be given importance. So chemical, focus on chemical compositions. Mechanical, focus on strength, properties, and testing, such as compressive strength and deformation. Rheology, or rheological properties. Actually, rheology is related to texture, no? Okay. Knowledge of rheological properties of various food systems is important in design of flow processes, no? Kanang mga flow processes. Example, kanang sa galingan, ma-confuse ka. Ngano gid na no nga ang humay, when you load the rice grain sa kanang hopper, pagloadan na matingama ka nga magsaka-saka naman na, no? Unya paggawas, tingala ka nga ginaling naman, no? White rice na may mugawas, no? Puti naman. Pag-load nimo, yang gisaka pa gidto, tingala ka nga yun sa kato pagsaka, no? So unsa kay involve ato, no? So unsa man tay mga involve ato tungod sa flow processes, no? Posible diha mo sulod ang atong fluid mechanics. Matingala ka ba nga diri man to giload sa ubos. Pero sa galingan natingala ko ganin saka naman dito ang humay sa taas, dito na siya gigaling pasaka. Abot na siya sa taas. So that's the implication, no? Mao na siya yung mga implication ana. Okay. Frictional, coefficient of friction, angle of internal friction, and angle of repose. Basically, kanang these are important in terms of designing again of equipment for solid flow and storage structures. Why just solid, no? So usually kung solid products mao ni ang frictional properties. Common kayo ang frictional properties. Pag mga liquid products mao to siya ang sa rheology, no? Katong movement, no, na changes when it comes to properties, rheological properties. So sa mga solid more on frictional. For example, ano magina sir kung patungon ako ang 20 ka humay kasako nga humay, patungon ako sir dili man ugba. Or ngano man sir nga ang kopra sir bisag 90-degree angle na sir ang akong pag-compile dili man gid siya mahugba. Pero ang humay sir kung ako siyang i-compile luging ana, bugba man dahil siya wa pagani nag-isa ka metro sir ang akong kuan height, no? Because of its different frictional properties or characteristics. Lahi-lahi pod sila, no? So wala na siya mga confusing lang na ma-confuse lang ka magunahuna or na lang kay mga thoughts nga ano ka, no? Pare-pareho raman sila. So ang apple akong ipurma, no? Akong ipatong-patong ang apple ang 100 ka buok hugma na. Pero ang mangga bisag 200 wala, no? Sa akong loading. So tungod kay lahi-lahi sila, diverse or unique ang ilang mga frictional characteristics. And then later sa specific lagi nato nga topic, ma-compute nato na and then we can have samples, even we have activity for this na mabuhat niyo sa inyong balay na sa kalahian. Kung unsa na pud nga material ang ilang patungan, no? Kahoy, plastic, steel, no? Maglahi-lahi pud ang iyang frictional characteristics. Okay. Thermal, these are properties that involved in almost every food processing operation. So, pinaka-common diri ang specific heat, conductivity, diffusivity. Okay? So, importante ni siya sa thermal processes, no? In terms of, as well as in designing thermal systems, no? Calculating load,
for pasteurization, sterilization, cooking, storage, and all others. Water and air properties. Usually diri katong mga terminal velocity katong sa conveying systems katong na mention na ko ganina nga matingala ka ma-separate pagid niya no, example na kay kanang corn mill no, sa pagmilling sa corn matingala ka nga kani nga grade malahi kani nga grade malahi no, pero walay tao nga naglahian na ha, the system itself, the machine itself siya na yung nag-separate due to the established nga conveying systems. Pero tungod pod kay lahi naman to properties si kani nga grade no, grade 10, grade 12 no, 14 baka ha. So malahi siya. Ay malahi ma in terms of weight, in terms of size, malahi siya. So musulod gyapon na kung imo na siyang i-flow, padagan na nimo siya no, hangin ang magdala, pila kay hangin no. Diyan na po dayon ta mag-topic. Pila kay hangin kinahanglan kung ingani nga klase nga material ang akong luparon no, pila ka kung ako siyang i-flow. Nya unsa pagyud gumagamit og pipes no, tube, nya metal pipes no, plastic. So kailahi na pod ang atong mga considerations. So commonly air is used as a carrier for transport or for separating the desirable products. Okay? So musulod diri tong inyong mga na-learn sa inyong fluid mechanics nga drag coefficient no, terminal velocity, atong mga pneumatic separation ninyo nga mga techniques. So diri ata mo padayon sa atong, but we will focus on the food materials na, okay, agricultural and food materials. Then electromagnetic kato bitang mga wavelength no, the electric properties asa pila ka nanometer di ay nga ani mo sulod dai mo follow si color. Okay, so application wise so itong gipang mention ako basic pa lang to. We will really understand the way how these biological and agricultural materials respond to their properties in terms of optimum design and food equipment innovation, no? Kaya diha man ito mahibalaan nga, okay, after properties, naka-learn ka nga, okay, dili di ay pwede nga ingani ang angle nga gamiton sa akong machine sa copra or sa rice, kaya ang iya ganing internal friction, kaya ingani ra gani ang maximum after sa among activity. Okay, so dili pwede. Okay. Or any other application nga imong ma-realize, no? So, importante siya, not just tungod sa akong mga na-mention, but also we can really ma-quantify nato, ma-measure, no? Ma-establish nato, and then we can describe their characteristics. We can also provide basic data, no? We can establish the basic data on the food processing and unit operation. And the most important, which is usual nga ginabuhat karon kanang prediction na, no? We can predicting the behavior of this new food material, no? For example, gikuha na nako sir ang physical property sir, gikuha na nako at kada property sir na ako'y tagduha nga gikuha ang attribute no, sa physical na ako'y size on color, shape, sa thermal na ako'y ingani sir, sa kuan duha pod ingana, and then nakuha na nako sir ang data niya, reference data. Then, unsa na dayon? Okay, so you can predict that. You can even simulate based on your reference data na imong established. So that's the important thing. Unsa kay mahitabo after 20 days nimo nga storage or after 7 days of drying, after 3 hours of drying, no? So imo na siyang ma-predict once ma-establish na nimo ang iyang various properties. Okay, so relationship, sama sa akong pangutana ganina. For example, sa Apple, as you can see in the picture, you can see in the figure, in the screen. So sa Apple, for example, handling and transportation, different size, shape, and density. Okay, so example, ikaw nang nadiha sa picture, no? Makabantay ka pag-harvest, dili man ang pwede nga pag-harvest nimo. Sige, pagtanggal nimo, o kani, dili ka sa small size, dili ka sa medium, no? Dili ka sa large sizes. Dili pa na. Kay harvesting, no, fresh cut harvesting, diretso pa na sa sudlanan, sa container. Labi na kung ang harvesting kay automated na, machine na yung nagamit, no? Pag harvest, hulog diretso pa tapok. Tapok-tapok. Now, naghana di ay ning akong na-produce nga saging oy or apple. Saan ka na ko ni pag-classify, no? Pag-grade, saan na asa ang small ani medium, di na ba ko makabalo? Mag-roller ka, no, mag-tape measure pa ka, no? So unsa na may application na yung karon nga nangahitabo, no?
aside from kanang mga conveyor type nga mga food grading or food sorting materials, unsa naman karon? Usually gina-applyan na po nilang mga image processing, no? Kanang automatic pag-capture, ma-compute, ma-estimate dayon ni system pila ang iyang size according to its based on its pixel or size classification. Pag kuha niya, okay, dito siya muhulog sa small size, medium, or the large size, no? So that's why, but we really need to establish its reference characteristics or properties. Kung saan man taon ni machine or ni image pag analyze, if wala siya reference na kung ingani na di ay ang iyang kanang kuan, mao na di ang iyang size. So that's the best example for the relationship between the properties and design and process control, particularly sa food processing. Okay? So, muna, sa sorting and grading operations, it can really aid by removing the oversize, undersize, and overquality. No? Kung na sa market, awa na, separated na. Tag G's ang small, tag 15 ang medium, 20 ang large sizes. No? Sir, pare-pareho ra lagi ang ilang medium o ang small. Sa imong pananaw, pare-pareho ra. Unless, if kana gyud nga pagka-classify is manually, mo nang moingon nga, once tao, human ra ang mag-classify or human ra ang mag-sort, prone to error. Why? Because the person is subjective. No? Kanang subjective ba? Kani, ganahan ko magtanaw, ibutang na ko sa medium size. Kani, kay murag pangit, bisag dako, ibutang na ko sa small size. Subjective mo ng tao, dili ingon nga kanang uniform ang iyang assessment. No? That's why we cannot rely manual operation or manual anang classification kay subjective yun ta. Usahay di ay nakapiyong nakapag-classify nimo adto nabutang nimo sa large isang pang small siya, no? Unlike sa kanang mga automated nga mga sorting or grading material technologies, automatic gid na siya bisan pag ikapoy na ng machine. Kung unsa gid ang naka-program diha, naka-automate mo iyang i-follow. That's why more researchers nowadays are really kanang pushing na sa dito sa mga automated na gyud. Kanang online or offline automation dito na kay nganuman we cannot really sa una nga panahon nga wala pay mga innovation manumano dito sa una, but ang nakanindot lang gid sa tao is mautro. Anang example, sayop pwede nimo mautro sa machine, sayop na ibalik nimo from process 1 lisod na. Kung sayop siya, error na dayon na siya or factory defect na dayon siya. Sa tao pag masayop, pwede pa nimo mabalik ang pag-size niya. Mao po na naka-advantage. But, very subjective. When it comes to efficiency and accuracy, baba gid permi ang manual operation. Okay? I hope naminaw ha. Bantay lagi. Natug na siguro mo diha. How to distinguish, for example, sa kaninga picture, sa figure diri o tanawa ang figure. Tutok sa figure kay nabatay laboratory. Okay, for example, nagdasok ang apple. No, unsa man na? Yun sa kana sir no nga ma-separate man gid ang small, medium and large diya sa picture nimo sir. Ngano, asa ni sulod ang atong i-discuss? Physical properties. Okay? So kung kadtong mga size nga mobilong ana nga shape diri kani kani diri ang size pod ani nga bangag diri, mao ra gito ang mobilong sa small, medium and large. Okay? So abi nimo design lang taging ani nga conveyor, wala even the material nga gigamit ani gimit pa niya ang standard of requirements sa property ni Apple. Posible wa ta kabalo kay di man nato maklaro, no? Di man gid nato makuan. Posible kani nga mapping nila nga gigamit diri is Apple ni siya or commodity friendly, meaning pwede na siya nga magamit bisan pag magdasok-dasok ang Apple diha, dili mabunog, no? Dili kay mag-design lang ka, magbutang lang ka diha GI sheet kay gusto lang nimo. O dili pwede. You have to recall, you have to review the characteristics of Apple, no? Mao na nga mag-study ta, no? Dili pwede nga kalimtan na lang nato ni siya. Ay sir, di mo gana sir kay nakalimot man di ay mi sir nga ang Apple di ay sir kay kung makuan siya sir kay mabunog man di ay. Ang gigamit mo gud na mo sir kay steel. No, mao na diha. Okay? So that's how the properties of these ABE materials are important, no? Dili lang gid sa process design and control guys. Even sa kanang post-harvest handling, no? Kanang nabang makita nimo nga naa na sa market, kabantay ka gipang package pa, no? Wala gitapad si Apple o si orange, wala gitapad si kanang lettuce kang kamatis or kanang wala nila gitapad si lettuce si kamatis kasi lettuce prone to lata, aning kung matapunan si kamatis
ma-appeal si kamatis, no? May ngana nga mga considerations, no? And then we will be talking that here in this course, no? So ingana siya ka importante. All right. So unsa po implication niya sa post-harvest handling, for example sa grains or sa kernel, no? Unsay kalahian sa grains or kernel, be? Unsay kalahian sa grains or kernel? O kan answer? Unsay kalahian? Ang kernel sir kaysa corn tapos ang grain kaysa palay. Very good. Okay? So, ang grains ay kaysa palay, ang kernel kay corn. Ya, sayop de kung maingon ko nga rice kernel. Kinsa to? Kinsa to? Sayop na siya kung maingon ko nga rice kernel. Kinsa to kanina? Hindi na ako mag-trace. Ako sir. Kinsa ni ate? Apelido? Suela sir. Si Suela. Sayop kung maingon ko nga rice kernel. Oo sir, kay rice grain tapos corn kernel. Okay. So, kung maingon ko nga corn grains, sayo pod ko no. Kaya dapat rice kernel, rice grain o corn kernel. Okay? So, ingana ka importante ang technical terms, no? Dili pwede nga magpataka na lang ta. Okay lang masayop pod, okay ra na siya. Pero kay labi na kay kani manggod kay lahi ang lahi ang community, for example. Okay ra mga ABE lang tanan ang nagstorya, no? Kay maka gets ra, no? Pero kung lahi dili pwede nga baligtad. Okay ra lahi nga mga tao ang imong audience, pwede ra ka maingon nga sayop kag kana nga term, pero kung ABE maglibog nga dayon kay nanatay technical terminologies nga ginagamit, no? Standard technical nga terminologies. Okay? Can kernel damage could happen? How to control during post-harvest? And how to maintain the quality of kernel during transport? What do you think? Sa post-harvest, kernel, corn, how to maintain the quality of kernel during transport? What do you think? How? Ano sir, dili dapat mabasa? Hindi dapat I mabasa? think lang sir. Unsa pa? Assuming nga, sige na lang kanang dihask na siya, wala na siya kuan na gid siya, pure kernel na gid siya. How to maintain its quality? Proper storage. Proper storage, isa pa. And then when we say proper storage, dili pagitingon diha nga magsettle ka nga proper storage. How proper is the proper storage man, no? So unsa na pud ang atong i-consider diha? Temperature, no? And then we need to establish or we need to adhere with the optimum storage temperature. Dili pwede nga proper storage, sir. How proper is proper storage? Kay posible man nga nag-store ka kay imo lang gi-store. Pero unsa man ang mga bounds sa storage? So ingana siya ka importante, no? During post-harvest. Okay? So that's why we really need to consider kay di man pwede nga, sir, ang amo man laging humay, sir, kay gi-store nako at 14%, sir. Moisture content, okay man lagi because that's for the rice. No, kung sa mais, lahi na, no? So, we have to consider that as well. Okay? Is grading and sorting necessary? Yes or no? Depende, sir. Kinahanglan? Yes or no? Is grading and sorting necessary? Yes. Ngano? Ngano kaha? Unsa ka implication? Ngano i-grade o i-sort man? Nga pwede ra man gid nato na ibaligya, sir, nga pareho ra ngana. Unsa kaha? Lagi daw idea daw. Pwede mo mga tulog diha, natulog na Para Pricing, One, sir. pricing. pricing. So no, unsa pa? Para sa may bawa ng quality. Quality? Okay, unsa pa? Kuhaon mga damage na products eh. Kay pwede po bakit? ito makakuan, sir, sa mga customer, pwede ta makadaot, like, basin digdaot ng product, pwede ta Yeah, makakuan. so sa quality to siya. Unsa pa tong imong gayna gibago gitubag? Masiparate ang sa tong isa? Masiparate ang naay mga defects
sa Yes, sir. good. May No? mga Sige, unsa pa? Sige, unsa pa? Separate ang oversize ug mga undersize, sir. So sizing. Oh, ansa pa gyud nga importansya? Anong magsige matag-study ani? Di na lang ta mag-study kay gyapon di ay may nang makabaluta no kay usually ang mga questions ra ba kay mga situational no. Not just sa exam, board exam, but also in exam ani nga subject. So more on situational. So kung kakabalo sa mga concept behind na mangunsa na lang. Unsa pa gid kaha ang importansya anong kinahanglan man ang grading and sorting sa tanang products, agricultural products, and even food processed products. Napa? Wala na. Wala may maunahunaan. Okay? So, the things na inyong na-mentioned are all correct, no? So, we really need to grade and sort the product. Like, the overall nga tanang goal yun is the quality, no? And then, how can we prolong this product? And then, in terms of its safety, no? So, the quality and the safety are the main goals of grading and sorting various horticultural food products. Mo na yung pinaka-importante, grading and, quality and safety. No? I-evaluate ni mga quality and yung safety. Kaya kung mayroon kag size, sir, according to size, according to taste, so quality. No? Safety. At itong ibang mention ni mo ganina nga, makuha itong mga defects, no? Makuha itong mga wa na lami, makuha itong mga deteriorated na kayo nga products, ma-separate siya sa good. No? So, quality and safety. Timan ina ha, pag-exam na, dilagi na cancer. And the most important thing is, we need to grade and sort, and then we need to consider the various properties for proper equipment design. Umingon ka, bold na ha, highlighted na, proper equipment design para malikayan tong giingon ako ganina nga alpak man di ay kay wa nakalimtan man day namo nga mabuak man day ang itlog no kung mahulog siya bisag masabud lang. Mao na dayon. So that's why naay mga technologies nga daghan na kayong technologies sa mangga o sa apple tungod kay machine friendly. Pero sa itlog no sa easily kanang broken nga mga materials less kayo nga naman lisod ang scientific nga development tungod sa ilang complicated sa ilang properties. Okay? Again, quality and safety and proper equipment design. How proper is proper, Sir Philip? No, mo na dahil na diha ron. Broad kayo kung mayong tag proper. So kung mayong tag proper, ma-achieve na to ang efficiency and capacity without backlogs, no? Anang nakuha naman mo sir 90% ang efficiency o lagi pero ang imong okay naman sir taas dako man siya capacity sir 100 eggs per minute o lagi pero ang imong pong mga waste dito 3,000 pud kabuo. So it's not proper. So that how proper is proper, so ma-achieve to without any drawbacks or backlogs. Okay, sa transportation and storage guys, physical pa ta ha, mga panangato nga physical pa ta. Transportation and storage issues. Look at the figure in the slide presentation. Tanawa. Sa nahitabo, ang kamatis nasa ilalom. Gipatungan nila og saging, no? Gibutang ra nila ang sir, taon sir, luoy magud ng mga farmers sir kay wa taon sila sakyanan sa wa sila pang transport sir sa dito yo. Wala kay pang transport taon sir kay ang ila yung kargahan sir jeep or kung dili kanang mga elf or forward. Mo siguro na nga ilan na lang ipatong-patong. Pwede siya ma-consider. But considering mainly the implication or the effect of this anong gitawag na to mal handling or wrong handling and transportation, tanawa ra gud sa figure kung makita ninyo, ang kamatis na hinunang gipailalom, gipaibabawan nila og kanang sayuti, saging sa taas ug unsa pa. What's wrong with the picture? What's wrong with the picture? Kalumba. Si Kalumba? Erico, what's wrong with the picture? Is there something wrong with the picture? Erico, si Erico, wala? Yes, sir. What's wrong with the picture? Kaning first picture, sir, kaning sa kamatis ang nasa ilaw. Nga naman, unsa kay
Unsa kay naaana nga okay ra man sir, wala man nitungtong ang duha ka tawo sir, unsa may problema na sir? Sa imo unsa kaha? Pwede ang ako nakita sir is ang kamatis man gyud is perishable siya nga product. So mali siya nga Perishable si kamatis tapos ang safety pod sa tao nga ni ni kabit. wala man nag-touch gud ang tao sa kamatis, tanawa ra gud. Pero Wala man ato sir, kay perishable ang kamatis. Dapat wala siya sa ilalom. Sige daw, unsay kalahian pod sa perishable ug durable? Sige daw, mag-crop science sa tabi kay basig mention to three kuan. Sige, unsay kalahian Sa unsa sir? perishable o durable? Katong mong gi-mention, unsay kalahian ni durable o perishable? Kay gi-mention man nimo nga si kamatis perishable na sir. Perishable sir, kana mas dali siya madaot, like malata dayon siya. Pag durable is like ang katason ba sa panahon nga madaot Shelf life product. niya. Longer ang iyang shelf life compare sa perishable. Yes sir. Kasi gibalik ta sa imong tubag Rico. Naay wrong diha tungod kay si kamatis perishable. Oo. Unsa may naa kung perishable siya nga I guess kani sila tanan diri mga perishable man kay vegetables man Kadto sir, mas murag dili maayo nga naa sa ubos ang kamatis. Di maayo nga nasa kamatis. Okay. Labaho. Na si labaho. Unsa kaha ang wrong Yes, sir. labaho, unsa kaha? Labajo, labaho. Labaho, sir. Labaho. Unsa kaha lang ang implication ana. Manawa lagod sa ninyo ang picture o niya mga ibiira bata. So dapat kabalo ta ha mag tanaw. Pero dili dapat kang critic na dayon ta ha nga kabalo ko ana ba unsay wrong ana nganong ingana kay ibiigod ka by profession pero instead of kanang ipinpoint sila kay sayo i-correct unsay right para ana. Sige tanawa sa ang picture labaho unsay mana na. Sige. Saging na nasa taas, sir. Sayuti. Ay, sayote. Ikaduha nga level. Sayuti na and then mga leafy vegetables ang nasa ikatulo. Ang last kay mga onions, garlic and etc. Pero gipatong-patong ha. I think ni sir kanang improper handling na ni sa mga products. Improper handling. Yes. Okay, but my question is what's wrong? Is there something wrong with based on the figure? Is there something wrong? Wala. Labaho. Ang murag wala man ata, sir. Ang wala sir. Okay. Ay, ang kuan sir, open na kayo ang kaning sa tomato na tendency nga sa yabo na ang ilang mga products. Open ra. So ang nakita ni mga sayop diha is posible nga mahulog si kamatis. Yes, sir. Nagitay na. Okay. So the main question in this figure is how to maintain the quality of agricultural and food product during transportation. Why? Kabalo ba mo nga ang losses mag-start during not just during harvesting pagani. Kay wala pa gani harvesting, nanay losses nga mahitabo, no? So for example, I don't know the exact estimated kanang percentage sa losses sa kanang horticultural products from harvesting to transportation, processing to up to market, no? From farm to table. So I don't know the exact estimated percentage sa losses, but from harvesting pa lang daan losses na, no? Plus transportation. Usually pinakadaghan gid nga losses ang transportation. For example, kaning picture, unsaon ka nato pag-maintain? Tanawa. The answer is yes, there's something wrong with the figure or there's something wrong with the transportation nga ipakita diri nga naman. Tanawa ra gud. Oh, patungan nimo si kamatis og sayuti. No? Unya okay ra batana kung ang imong kanang container sa kamatis kay close nga with all the silyo pag yun nga digid siya mahilabtan. Ang problema patong ra siya diretso. So sa may tendency lata, no? Wa pa kakaabot plus ang impact pag yun kasi sige untong-untol, no? Plus
ang iya pag yung anang container nga dili dapat pang kamatis, no? Okay? Plus sa pagyod nagsuwak-suwak, so wala na close. So daghan kayo mga factors nga imong i-consider diri. So mao ni siya ang transportation and storage issues, no? Losses. So dili lang dito sa harvesting but appeal sa transportation. Now, abot sa market ana itsa na pod, no? Ang itsa, pag itsa kay syempre that's the problem with farmers kay use usahay, no? Pero napoy uban nga mga empowered na kaayo, no? Educated na kaayo. But majority gid sa ila wala kayo sila mga technical nga know-how. Wala lang sa ila ba nga pag itsa-itsa nila og kanang bukag sa kamatis, feeling nila okay ra. Pero di ay ang ilalom ato na naanay nahitabo nga mechanical nga mga issues, problems, mga frictional. Paglihok ana, pag untol ana, wa na nanay nga lata ana sa ilalom nga wala nato naibalaan. Tungod kay wala kayo sila'y technical knowledge when it comes to properties of wood products. That's why we as the technical people, we really need to know. Dili kay kita pod mismo nga mga ABE engineers, kita pod mismo wa ta kabaluon sa ang wrong ana. Okay? The other picture, if makita ninyo, it's still the same. So these are usually done in Thailand. No, I don't know if this is practiced in the Philippines. I have not seen like this in the Philippines, but I have seen like this in Thailand, no, and Vietnam. They're doing this instead of truck loaded with new freshly cut commodities. They will utilize both, no, as their transportation kanang vehicle. Ngano man, mas less ang impact and transportation and storage issues. Why? Compare po din mo sa sakyan na, no? Wapay labot sa paguntol-untol, no? Pag itsa-itsa, pag patong-patong, naa na dahil dagay impact nga mga issues dira. So diha musulod ang mga various properties nga napiktuhan. Sa akong gi-mention ganina katong attribute. First, physical, daot. Next, textural, daot. Third, posible nga ma-change si color kay na nga instead nga yellow, instead nga pure red, pag madaot na siya, mahimo na siyang brown, ma-change na iyang color characteristics, no? Texture and then unsa pa? Chemical properties ma-change. For example, ang acidity, ma-change naman dahil siya pag ma-change, ma-modify pud ang iyang kuan, kanang internal characteristics, no? Ma-change pud to sila. So mao na implication diha. Daghan usually sa transportation issues. So, what is the storage requirement of the food material? Mao na ipang consider, no? After transportation and storage, unsay ipang consider? Pwede ra ba nga i-store na ko siya 10 degrees Celsius? Pwede ra ba nga 20 kay mao ray available nga storage? So dili. That's why losses are present in every post-harvest activities or post-harvest handling. Bisag asa, from harvesting, transportation, storage, drying, marketing, even sa kanang processing, naagid na waste, naagid na losses nga mahitabo. Labi na kung dili ipang consider ning 1, 2, 3, 4 important factors: moisture, humidity, temperature, and packaging material. Okay? Remember that, ha? Okay? So, wa mo kabantay pag mo adto mo supermarket, wa mo kabantay pag mo adto mo mall, mo adto mo mga grocery stores or kanang naay mga mini market nga makapalit ka og kanang mga unlike sa kanang mga public market, ha, kay sa public market wala na sila rasgo, sinagol na diha. Pero kung makadto mo sa supermarket, labi na ko refrigerated ang kanang mga samples, I mean ang products, makabantay mo, di gid na magtapad si lettuce niya, magtapad gud si Bombay. Dili na siya. So si lettuce, tapad gud siya kang anang repolyo, tapad gud siya kang kay naana na sila considerations nga gipang follow. Okay, sa mamingon, ayaw itapad ang lata nga kamatis sa mga maayo pa nga kamatis kay ugma ana tanan sila lata na. Okay, sa mga ingana, basic lang na siya. But technically, no, scientifically, naagid na siya yung mga considerations. Is packaging required or not? Yes or no? Packaging required or not? Required, sir.
Required, sir. Parts. Required. In all products? In all products? Yes. Yes or no? In all Not products? applicable sa tanan, sir. Applicable sa tanan ang packaging? No, sir. Sure. Mapackage ba tanan? Nakabantay na ka og kanang nakabantay na ka og kanang product nga wala gi-package or wala gi putos? Kanang water ay Wala, sir. yes, sir. Ha? Mostly, sir, kay Tapos sa supermarket. Mga root cup, sir, wala pa nagipotos. Lahi Kanang ang durian, atong sir. lahi sa fresh cut ha og lahi sa kadtong process. Mingon kag process ni undergo na to og several nga mga treatments or several like cooking, drying, storage or whatever. Undergo na to mga slicing, mga crushing. That's primary processing, no? Secondary katong mahimo na sila nga mga maabot ra mo ana sa inyong process engineering. Lahi na po ang primary, lahi po ang secondary. Kung secondary, gihimo na siya mixture na nanay mga additives, nanay mga ingani. Sa primary, mag-slice ka, imo siyang i-extract, so muna yung mga primary processing. Okay. The question, post-harvest for harvest stage, packaging required or not? Sa harvesting pa or sa kanang from farm to table? Dili tanan, sir. Dili tanan. Si watermelon ba i-package pa ba nimo? Imo pa ba siyang o anon? Dili na, sir. Dili na, sir. Ano? Pag Depende sa i-slice na, sir, commodity. dito na siya ikuan. Kailangan Pag i-slice na. Pag-slice na. No, sa transportation, dili sa ka package diya sa transportation. Kaya nagsayang-sayang ra ka. And then packaging, lahi na pud to siya nga story, guys, no? No, kung mag-talk tag packaging, isa pud na siya ka subject ang packaging, no? Mubalik na pud ka sa properties, mubalik na pud ka sa kung packaging duha na pud ang imong i-consider mga different properties sa food materials o properties ni packaging material, no? Asa sila, untok ba siya pwede. So lahi-lahi na pud sila og mas broad. That's why packaging engineering is separate sa food engineering and process engineering. Kay lahi gid si packaging, nanapod kay mga complicated nga mga considerations diha, no? Dili pwede nga ang packaging pang-packaging nimo sa kanang lettuce, mao ra pud imong gamiton nga packaging sa imong carrots. Di man na pwede. Silupin raman, sir, pareho raman sila. Oops. Kay lahi kaya ng polyethylene or unsa na siya nga material, lahi na sila og mga kanang kuan, property food. No, dili pwede nga ang giputos nimo sa kanang lettuce or ang giputos nimo sa kuan, same nga iputos nimo sa patatas, dili na siya pwede. Ang imong giputos sa juice sa kuan, sa mangga, imo na pong iputos sa juice sa orange, posible nga pwede. Pag establish na ang ilang mga chemical properties, no, ma-establish na nimo nga naa sila similarity or pari-pareho ra, no? Kay mo na tendency nga ay nabuslot man di ay okay man ka nag-study daan sa properties ana nga juice di ay mas isog man day na nga juice sa kani nga juice. Abi na kung pwede ang juice sa watermelon nga packaging pwede gamiton sa kuan ani nga kuan sa suka. Wa ka daan nag-establish. Mao na problema. No? That's why separate na gid karon. Actually abroad food engineer is very different from process engineer and packaging engineer, no? Lahi na siya. Aside from the mga regular nga mga kaning common nga mga engineers nga engineering nga mga kuan, si mechanical lahi gyud, si civil, si agricultural and biological is combination man gid na siya, no? Kay in agriculture we are always considering the biological aspects. Pareha ani we are talking about the physical of these kamatis na how about the biological aspect of kamatis you have to consider. That's why si agricultural and biological is a combined profession kaning field na siya. Kay dili ka pwede mag-agricultural ra nga iyang biological aspect dinhi mo i-consider. But si packaging it's another story, no? Si process engineering is another story. Lahi gid na siya, no? That's why we need to kanang tackle na lang as part sa atong discussion kay para at least ipud lang ta kuan ba nga wa man natudluan ana, no? Pangutanon dayon mo ay
Unsa day pang consider di ay kung moabot na sa storage unsa mga important factors na wag mi gitudluan ana ba. Wag mi gitudluan ana kay dili man gud mi kuan kanang packaging nga kuan mo mi subject sa packaging no. Unsa? Moisture, humidity, temperature and packaging material. Okay? Timan na ha, bantay lagi. Okay, transformation na ta. Basic lang ni sa food processing ha, kay nagi tay subject sa food processing, no? Ang food processing is just a continuation of the properties. Kay dili pwede si food processing nga mag-topic mo sa food processing wa mo'y idea sa mga properties na mo. Simplang gyud, no? First topic pa lang, simplang. So una sa kita sa properties. That's why need dapat ninyo nga kanang grabe kanindot ang inyong background sa properties, no? Ayaw gyud mo pagpatulog-tulog diri nga subject. Kay magpadayon ra pagid si properties, si plant and livestock, si machine design and ABE production, padayon na no after si properties. Di gani mo kapasar kang properties balik sa kay diin maglisod mo didto kang machine design and ABE production. Sa una, na-realize na mo sa old na curriculum, I don't know if nagsabay si processing o si machine or naguna si processing before naguna si machine before si processing. Sayop siya, no? Sa new curriculum amo nang na-realize una sa gyud ang mga fundamental courses, prof courses before si kanang courses nga mag-require ato, no? So nagid mo yung food processing, but we will tackle the basics of food processing. For example, naman na siya. This is the figure shows a commercial flour making. Unsa ni siya? Primary, secondary processing. Wala pa man may processing sir, di pa may katubag. Sige lang, unsa man ni siya? Primary, secondary. Flour na. Flour na atong product. Secondary. Secondary, sir. Ano man? Ano kay kaha? Nag-undergo naman siya extraction sa starch, sir, before siya. Alright. So once you undergo na siya, pipila ka process other than the drying and the storage and the any other post-harvest na handling, secondary na siya. Sige, ang flour, sir, kay giluto pag idako, sir. So dapat day, sir, primary day si flour making, secondary na si kuan, cake. Di ba? Unsa may need niyo sa cake? Di ba? Ang flour. So unsa man si kuan, secondary gyapon siya. Secondary? Dili, sir. Or mobalik na pud kag primary? Ha? Sige, tubag mo, pwede mo katugon. Secondary gyapon, sir. Secondary gyapon siya. Okay? So, primary processing katong pag unsa man sa flour? Slice. Yun sa man siya. Ipangunsa si flour. Asa di gikan si flour? Didto ang primary processing, no? Pag-produce na, that's the secondary processing. So asa nagsugod si flour, asa siya gikan, no? Harvest ka o kanang mais, no? Harvesting, that's post-harvest handling. I-dry, igaling, okay. Pero sa pag-produce na nimo, that's another story. That's another processing. No? Alahi na pud siya, no? So we have pero naay mga processing pang primary siya, kung buto na unaon, pero secondary na. Napoy secondary na ang pag-process, pero primary pa siya. Tungod kay na pa siya mas deeper, mas farther nga processing activities, no? So you will learn that during your ABE, I don't know if it's in the food process engineering ninyo nga subject or products and storage. I know sa food process na di ay. Like po ang products and storage, ABE products and storage. So for more on post-harvest handling to siya. Okay, balik na sa figure. From wheat to flour, you need to know the textural characteristics of the kernel before grinding. Okay, how to measure, what properties to consider before the secondary processing. So that's the question now, no? So dili pwede na mag-secondary processing na ka, imo na nang i-produce ang flour, nga wa man lang gani ka kabalo unsa nga variety, no? Unsa ang iyang texture characteristics, unsa ang iyang physical characteristics, kay lahi ra ba ni nga variety, magdiretso na ka og secondary processing, wa kay adjustment nga mahitabo diri sa secondary processing, mag-struggle ka. Why? You have not established the properties diri pa lang sa post-harvest handling, even after even during storage baka drying before nimo siya idaling, no? That's why nay mga ingon nga balik, no, mag-thesis mo puhon, moingon dayon unsa man di ay ang optimum nga drying temperature sa seaweed. Wa mo kabalo. Wala sir, wala kami kabalo. Mao na naron. Yan na rin taro kay drying technology nga gi-design, pero
mismo ang seaweeds or ang flour or ang kernel na drying, ang optimum wala ka kabalo. Or even the storage, ila yung relative moisture or relative humidity nga need nimo ma-establish, no? So ingana siya guys ka puti. So dili siya basta-basta lang kinana sir. Muna na sir, amo na siyang gibutang sir diha sir oy, ayaw pwede, dili na pwede, no? Establish siya. So sa study labi na kung food gyud mag-una gid si characterization. Dili pwede nga uy na mi product diri sir, lami kay among product sir o tamis kayo sir lami. Pagpangutana unsa di ay ang average ani nga sugar level or TSS ani ambot basta kay amo gi-bake lang namo ni amo na ning gi-process, so wala nimo na-achieve ang basic na characterization kay wala man ka nag-establish ang data. Lami lagi mong product. Now wa ka kabantay kanang mga product karon sa market kung sa ginaingon, always check the label. Ang mga label didto gibutang si characterization or characterized properties, no? In reality, si characterization is another study, and then production or innovation is another study. Kita kay mga bright bayata, pahada-hada bayata, jack of all trades. So, gikan sa characterization, actually dili ta sa characterization mag-start. Asa ta mag-start? Dito pagid sa pre-harvest, post-harvest, storage or drying, and then characterization up to innovation, no? O na usually si student mag-struggle yun. Ano man, i-consider pa man, example, ang study nimo is sweet potato. Okay, mag-produce ka og flour sa sweet potato using this particular treatment. Now, ipabalik pa man ka sa imong advisor, i-consider ang cultivation area, no? I-consider ang mga irrigation nga mga application ani, and then i-consider ang variety. Now, sa harvesting, yun sa diay ni pag-harvest, yun sa ni pag-store, yun sa ni pag-dry, pang-consider to tanan. Processing, yun sa ni pag-extract, makuha nimo ang iyang flour, makuha nimo ang iyang juice or whatever. Mao na taon from pre-harvest, post-harvest to establishment or characterization, mag-struggle gid taon ta kay kulang tag time. Labi na ang thesis kay isa ka sem. So ang tendency, kulang sa isa ka sem, even kulang ang 1 year mag-study. That's why sooner or later when you conduct research, pag conduct gid og study nga kanang doable and then capable ka. Nga dili po not necessary nga pang good for kuana na siya 2 years nga study, no? So try to consider because characterization is already a study. Kana pa lang daan mag-establish ka og mga instrument, I mean magamit og mga instrument nga wa ka kabalo and then ma-learn din nimo, so it's already a study, no? Try to learn that. That's why sa inyong mga professional courses maniid mo, kung huyang ka didto ang specialization, dito ka mo atake sa imong research, dito ka mo propose. Example, ganahan gid kag foods, no? Ganahan gid ka og kanang kuan. I-combine to na nimong ideas sa properties and then sa food engineering and sa kanang itaw gani storage or post-harvest nga subject, no? But you need to establish all. Ingana siya ka importante. Okay, how to measure? Again, ingon sa presentation, unsa di ay nga mga properties daw ang ipang-consider. Mao na naron. Sige daw mag-process diri unsa ka nga properties, no? Apil gid diha sir ang kuan sir. Chemical gid na sir ba? Ang uhaon ba nako na diha sir biochemical properties. Uhaon ba nako diha si acidity sir o. Uhaon gid nako diha sir si kuan sir. Soluble solids. Uhaon pa gid nako diha sir si moisture content, no? So ansa to? Biochemical properties. So si chemical properties involved mostly in secondary processing. Remember that. Limtan man na nila. Is the quality good or not? How to measure it? Mao na ron. What are the instruments that you need to use para ma-quantify nimo ang iyang quality? Sir, lami gid sa among kuan sir oy. Lami gid kay nga among gi-develop nga kuan sir, tamis kayo nga among gi-develop nga kuan. Tilawan, lami. Taste characteristics. Pwede kasi taste, sensory man si taste, meaning pwede na to ma-characterize si taste na may duha ka klase sa sensory characteristics, guys. I mean sa taste characteristics. Pwede nga through instruments, pwede po through panelists. Kung mingon kag panelist, group of person or experts in the food science or food engineering, silang imong patilawon at the rank of 1 to 10, kung 10 highest ang score in terms of hardness, adhesiveness, in terms of sweetness, no? So sa napulo nimo nga gi-hire nga mga expert, ma-establish nimo ang level of sweetness, level of hardness, adhesiveness, mao na to ang imong established data. But again and again,
Bisan expert sila, subjective. Kaya pwede man nga si taster number 1, expert food engineer number 1, is dili ganahan og orange, so ang juice dili kay niya ginarate og higher. Pero kung si instrument, regardless of food samples, honest to goodness gid ang data nga iyang ihatag, no? But pwede na siya nga kung wala gid ka afford kay mahal, dito na lang ka sa food tasting or panelists. So duha na siya ka klase sa sensory. That's why the question is the quality good or not, depende po how good is good. Okay? Imane. Okay, for your first assignment, nasabot na ta ha, kay sugod namang semester. So assignment na dayon ta. Okay. List down at least 20 processes or activities that involve transformation. Transformation of agricultural food products from raw to processed form. Discuss the engineering details of the process. Unsa ka nga property ang involved dito? For example, kani akong picture diri. Okay, ang raw niya nga product is pongkan, no? So, or orange baka. And then ni undergo siya og sorting, grading. So unsay gi-consider nga property? Physical, size, shape, no? And then the third process is cleaning, no? Sa pag-cleaning, unsa man gipang consider na pud sa cleaning? Moisture, humidity, no? Example lang na ha, dili na tanan gyud nga gibutang nako kanang duha. Kulang pa na kay sa sorting apil man ang weight diha. So daghan, no? Volume, size, shape, no? Porosity, apil pa na diha. Pero duha lang akong gibutang kay lisod nagdaghan nun. Third process is cleaning. No, after ma-sort, limpyuhan man na, no? Lisod po i-process na diretso nga way cleaning mahitabo. So unsay involved? Moisture, humidity. Example, consider na siya before pa siya i-store or i-process. So sa 4, gitabok ni skip na nako si handling kay di man ta sure kay kung pang juice dili na siya i-store. Diretso na siya i-process. Ma-store lang na siya kung pang market, no? Anang pang human consumption. Pero kung wala na, kung processing na siya, juice extraction gid na siya diretso. So sa juice extraction dapat napa na diha ang peeling, no? Pagkuha sa iyang fiber, wala na nako gibutang. Sample ra man na, no? And then sugar content ang involved, i-measure man gid nila pag extract nila na ma-separate si fiber sa juice, una si peel, no? And then juice, and then si juice pod ma-separate si juice kang fiber. Kung imo nang pug-on ang orange, pagpuga nimo ana usahay mo sagol ang fiber ginagmay sa imong juice. So niagi na dihag mga filtering, no? Secondary and primary filtering, sieving baka nga mga activities, wala na ako gibutang. Sample ra na. In the white text, unsa to nga mga properties? So, sugar content, i-measure man gid na ni food technologist para mahibalaan niya. Si acidity or pH, i-measure man gid na ni food tech sa kana nga processing. Soluble solids, i-measure man gid na pH, or any other temperature baka sa imong kuan i-measure na nila. Okay? Then the finished product, ambak lang ta sa finished product. Dapat before ang 5 napanay quality analysis, meaning quantify pa niya ang sugar, acid, and soluble solids, no? Ang ako lang diri is gi-shorten lang nako ang akong processes diri para mas madali ang pag-example nako diri or pag-sample sa process. So 20 ka buok at least, kung moingon ko at least, you can put as many as you can, but minimum of 20. Alright? So, dili lang orange, daghan kayo horticultural products nga pwede. Bisan gani ka ng mga herbs, naagi na nag-processes ng mga herbal, no? Matingala ka, ana na lang kay mga Shane herbal capsule, no? Asa man agikan sa mga gamot, sa mga dahon. So, it undergoes several processes, no? So, dili lang limited to raw, sorting, cleaning, extraction, and finished product. Okay? So sa market, matukag 7-Eleven, lamia sa Del Monte oy nga orange juice, no? Oh, pag tilaw nimo lami pero wala ka kabalo unsa kay proseso nga involved ana. So that's your assignment. Okay? So for your first assignment, at least 20. Ila-ilaha ha. Ila-ilaha kung giunsa to. Ang uban ra ba kay bang copy-paste lagi sa internet unsa tong didto nga process nga. Okay, copy paste. Ila-ilaha mas maayo gali nga i-discuss pa nimo unsa ang mga considerations involved ani. Okay? So 100 points ang maximum points ani nga assignment. At least 20. Pagbutang og picture para kuan. I strongly suggest nga kanang mga picture nga gipangkuha ninyo sa internet, butangin na og reference ipang site na didto
orange.net.com para makuan kay kamura ba mag-post ra mo online og mga activities ninyo. Ma-copyright ganita daan gyud mo. Okay? Questions sa assignment before sa mag-question sa topic. Question sa assignment. What ang deadline, sir? Deadline wala pa kay magbutang na ko sa LMS. And then you wait for the LMS nga ma-enroll ta mo within the day or within the week. I-post na ko ang lecture materials, one, syllabus, and then template sa inyong assignment. Natay template sa assignment ha para di ta maglahi-lahi. I mean the header and the profile sa inyong template. Okay? So at least 15 days maning ako. Example, kung naghatag ko karon, I will give you at least 15 days or at most 15 days nga makasubmit mo sa inyong assignment. Sa una, 1 month. Ang tendency, no? 1 month ang akong deadline, ang tendency di makasubmit kay nakalimot na sa kadugay sa deadline. So 15 days lang akong gina-deadline karon para dali gyud makasubmit. Other questions? Other questions? Aside sa deadline. Ang utana na. Kaya stress na. Hello sir. Yes. If ever dili kabot og 20 processes sir ang isa ka product. Daghan kayo products. No. Dili pasabot nga dili, one sir, product, different processes sa man. Like kanang orange sir ba 5 raman ang nada so kay amo kailangan yung 20. Dili. Wala nimo na gets. Example, raw product commodity is orange. Pila ka processes involved para makabuo ka og Del Monte orange juice. That's the assignment. Another mango. Sige na lang. Mango na lang inyong number 1. Example lang, mao na inyong number 1. Sundugon na ninyo ni si mango, gi-sort, ni undergo og kanang physical classification, and then isunod na dahil ng cleaning, and then sunod dahil extraction. Ang imo kong example diri kay mango, Del Monte mango juice. So sundog na nimo. Next, grapes na pod. Saan po involved? Daghan kayo, even sa isa ka product, even sa isa ang product sir. Okay. Several commodities. Pwede man nga isa ka commodity na napulo ka product. Pwede pod nga isa ka commodity, isa ra pod ka product. Example, kung sa may mga products sa grapes, no, daghan man na wine, no, na ay mga powdered nga mga kuan, daghan man nga mga products. Okay? So do not limit your kanang kuan sa isa ra ka product or isa ka commodity. Questions? Assignment wala? Okay, hulati nga ma-post na ko sa LMS ang template, ang kaning presentation o ang recorded video, ay recorded lecture. Okay, question sa topic. Asa naglibog? Asa naglibog? Ina naglibog diha. Sir, ang kalahian di ay sa food materials ug food products. Kana, naglibog na dahil mo ana. Napariho ra na sila. Question daw. Sige, kay para maganda ta. Wala? Kung na lang mga tana. Wala? Badilya. Question, John, Christian. Sir? Pangutana, topic. Asa naglibog? Bologna. Wala, sir. Nasabtan? Ang intro? Nasabtan wala? Ang sa kuan ra sir ba, pare-pareha ra ng katong hydrological o sa rheological, sir. Hydrological? Ang hydrological, kay lahi na siya nga subject ninyo, ha? Hydromet na. Hydrology, it's weather, climate, mao na inyong ibang topic dito. Lahi ang hydrological nga aspect. Dili na siya properties, John. What do you mean? Hydro nga aero and hydro? Water and air? Atomic day, sir. Sorry. Lahi si aero and hydro nga properties. Dili hydrological. Kay
si air and water gisukumbine na lang na sila kay usually sa process design and control nga sa process and control nga mga designs usually like kanang conveyor no kanang mga matingala mo nga ala dakuha ani nga planta no pagtan-aw nimo sa planta dakuha diri gi-input ang raw product paggawas ang juice package na no niagi na siya several processes so daghan kaayo nga mga air and hydro nga mga properties involved ana nga processes no kana pa lang daan so guwapo lagi ta nato og dili siya online kaysa una we are kanang engaged in field works field trips no kanang among dalon ang mga students sa kanang mga industries makita ginato ang realidad sa atong gipang talk diri dito nimo ma-realize nga okay kani nga proseso sir step 1 sa planta is it already kanang considers the different physical properties this one is the color and optical properties no so sige lang each property is topic na nato no deeper pa na kani is intro pa man so dili pa ninyo magahin kayo ang ilang kalahian but basically that's the implication that's the that's the importance or that's how these different properties are important in design, process, and control. Okay? Other questions? Other questions? Wala na? Wala na? Apat? End na ta, apat? Nakasabot? Yes, sir. All right. Abunales. Nakasabot? Okay na, sir. All right. So nakasabot Yes, na daw. sir. So I hope na nasabtan ang intro nga aspect. So next week, so expect that we will be discussing about the next topic would be physical properties, no? So mag-start na ta next week sa physical properties ora mismo. All right. If wala na pangutana, so that's all for the first part or the first lesson for the ABE 106. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Salamat, Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What's up? What's up? Hi, Koy. Hi, John.
Chinila.